Kape, kape. Kotaw, kotaw. So ang kinabuhi sa tao diri sa kalibutan, mura ra nagkape nga imo ang gikotaw-kotaw, magtuyok-tuyok ra ta diri sa kalibutan. Usahay makasinati tag kalipay, usahay makasinati tag kaguol, usahay mas mulabi ang kaguol. Tapos kung sinati kag kaguol, mulabi po da mo sinati po kag mga kalipay. Una sa kinabuhi sa tao sa kalibutan, murarag kape nga gikutaw-kutaw, gatuyok-tuyok ra sa gatuyok-tuyok ra ta diri sa baso. O gatuyok-tuyok ta sa kalibutan. Usahay makasinati tag mga inana. Mo nang padayon og lahutay ra gyapon ta sa ato ang panginabuhi diri sa kalibutan og inubanan po nato sa ato ang mga pag-ampo o pagsalig sa Ginoo. Kana ra ang pinakadabis. Mao nay tip nako karon. So, ha. Kana lang. Bless, tabi. Ta ra gyung makakapita. Kape.